Oh. Utokas na ako sa dili. Mayag ko murag magic. Kraan ko kung magikiro diri sa tuwa, diri sa probinsya. Oh. Magic. Naagis man kanor. Nis man kanor ako ron. Mobili gid eh. Makita ni sa kong magic ron nga. Magic nga wala dire, wala dito. Magic nga wala, magic sa tuo. Ah. Makawa na ko patugtulog pag kanahan. Ah, kita na ko nga may ko mudag magic. Pre! Mang Kanor! Woohoo! Ay, dili pa mata ang kanahan. Pre! Pre! Mang Kanor! Pre! Mang Kanor! Ah, pakuratan, pre. Pre! Agay! Ngano man ka? Naku di lang nga. Bakit Mang Kanor? Napoy magic. Magic na pod. Magic. Asa man ka na magikiro nga. Standby raman ka. Di man kumutuo nga magikiro ka. Ay pa mag-drive lang kag sika dito kasi mag-magic ka diya. Istoryahe ko oy. Asa dapit. Kini nga magic Mang Kanor. Wala dire, wala dito. Di ko na bakit ako na kanay mo magic be. Ha? Oh, wala sulod na nawak ko. Video ka na oh. Way sulod. Akong itaklo. Ablehe. Ako dyan yung ablihan. Yung saan man ako kulanay sapatos. Aw, bantay ka ha. Magic ito, tanawan ito na magic ni Maron. Ako na ablihan. Ablehe. Nani mo gawas nga parisan sa sapatos. Oh, to ka. Ablehe. Asya, Asya ko to. Oh. Ay. Istingin na yun. Oh. Ha? Magic! Yamar na god. Hindi ha, way sulod ha. Pero karon bakabli ni mo na sapatos. Oh. Wadon ako ang sapatos. What? Ako nang taklo ba balik? Oh. Magic na pod. Relax na di Mang Kanor. Ato sa niyang yaman. Sa dili pa nato ablihan, ato sa niyang yaman Mang Kanor. Ana oras pag yamyam mo. Ikaw sapatos, wag tangon ka sa among mga pananaw. Karon ablihan ka ni Mang Kanor. Oras na nga ikaw mawagtang sa mga pananaw sa mga tawo. Ablihe! Akong ablihan. Yamartra. Magic bukan eh. Ako raman mong giilad. Di na dyan kumutuo. Ano posible magining mawala na yung sapatos kinara magini diri. Aw. Ako gini tanaw no rimayo be. Ako ni hinuhinulon kasi ako ray mong gilipat ani ba? Anga ni no. Ablihan, oy! Ablihi! Oh! Magic!